Kaya ba magunsa ning papila? Kining papila og makuptan dis mga balhibo og kamot? Instant millionaire. Kaya nga naman, kining papila, listahan ni sa mga kawatunon diya sud sa Cebu City Hall. Actually, mao ni ang ilang gustong pabudgetan para sa Palarong Pambansa 2024. Wa pa ni sila nabiding. Isumiter pa lang ni sa technical working group. Pero kay bawo gyud ko nga daghan kayo sa mga konsehal ron diya sa Cebu City Government ang nagpanilap og pilay bahin nila niani. Akong dili na lang nako binagsaon kay pirti mang daghana ani nga item. Akong balikon para ni sa Palarong Pambansa. Kana bang mga sports activity ron nato diha? Na ay 14 million nga bed rolls sa mga katre lang, na ay 11 million, mga tumbler, 11 million. Grabe ha. Unya, ilasang pabudgetan, mga lingkuranan og lamisa, kay ba mong pila? 10 million. Mga food packs, na ay 11 million. Another set of food packs, murag 5,600,000. Unya, hastang mga unlan og habol, gibudgetan sa mga buang, og 5 million pesos. Pero, di na lang ko ani. Dirigi ko mga kaigalaan nga medyo murag matikwang ko sa akong lingkuranan. Pangupot gid mo kay nako isulti ninyo nga murag mabaligi na inyong mga hinapay sa kantidad nga gustong igasto sa city government. Gani dili palit abang lang mangabang sila og portalet. Kanang portalet ba nga ibilin lang sdan nya ihianan. Mugasto sila og 21,963,000 pesos para lang sa portalet. Ug nahibaw-an pa lang lagi nga ato lang usik-usikan ang kwartas gobyerno. May pasa, tambagan ta mo, magpalit na lang og bulawan nga arinola. Kay klaro pa, iniguman na to gamit, gold pa ang kolor sa tong ihi tanawon. Grabe ha. 21 million pesos portalit. Ginoo ko, makakanser naman ang kantidara, oy. Og inyo ginang idayon, City Council, I tell you, mga bungkag gid mo diha. Kay sipa na ra ba kayo ang balita nga nag-iyahay na mo diha og tukmod og kang kinsang mga supplier nga inyong gipaboran ang tagaan aning mga item nga klaro kayong overpriced gipaburot. Sakto gid lagi ni akong duda. Kini mahog na lang binuang ba? Nga motuo mog sa di kada metro kwadrado anang Cebu City Hall na ay usa ngadtos tulo ka mga kawatan nga magbarog-barog. Nya di man sa tingali ni Levilos no og moingon ko nga katunga sa tong City Council dili mga kawatan. Atensyon, Acting Mayor Raymond Garcia. Sir, ug moabot ni sa imong lamisa ba kay ilan ang papirmahan ang resolution kay pabudgetan? Binagsaan ako nig bulikat. Sir, kada bang bulikaton gini mo ba? Ug asa gid niya ni ang para nimo nga murag muulpot ang atong konsensya. Kay por Dios puro santo. Aw ha, 21 million pesos portalit niya giabangan lang. My goodness. Ako di man ko inani ba nga moderate laghamag og mga butang na magugoy papel? Kay bawo maguta, tagam na maguta ng mga pangawat diya Cebu City Hall. No, tagam na kining tao nga makatilaw og tagam, dali kitang maratol. Mura ba kanang tao nga napaakan og bitin, makakita lagpisi ilantan dayon? Ngano man, ratol naman ta sa inaning mga butanga. Kay bawo man ta sa mga panahon nga tingkara-kara labi nagdali-dalion ta, naa diha mo salot ang mga palusot. So magbantay ta. Acting Mayor Raymond Garcia, sigahagin na imong mata, sir. Kay basig, di na to matagna, simbakog malipat ka. Basig, duha na unya mong masuspenso. The Not So Late Show with Jason Monteclar.